Kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo miapila og house arrest human wala dawata sa korte ang iyang hangyo nga ibasura ang iyang giatubang nga kaso sa plunder. Matod sa legal counsel ni Arroyo nga si Jose Flaminiano nga ang kanhi presidente miagi og tulo ka major spinal surgeries ug kinahanglan pang magpaayo sa sakit sa bukog ug ubang mga sakit. Miapila sila nga i-detain si Arroyo sa Las Vista Subdivision sa Quezon City samtang gihuwat pa ang clearance sa mga doktor niini. Sigon ni Flaminiano nga ang maong request dili special treatment kundi subay sa balaod sa Korte Suprema. Si Arroyo kinsa gipaubos sa hospital detention sa Veterans Memorial Medical Center sukad niadtong tuig 2012 nagatubang og kasong plunder tungod sa gingong sayop nga pagkagamit sa 366 million pesos nga confidential intelligence fund sa Philippine Charity Sweepstakes Office.